So mga lods, nata diri sa Turel mga lods. Welcome back sa Lababong Bisaya, Davao ni Bay. So yan naman ang mga lods. Oh, nagkuha akong buyer mga lods. Boss, mga buntag. Mga lods oh. Muna ay ko karon mga lods. Vlog mo jud ko boss. Nag-vlog ko sa akong YouTube. So muna mga lods, sa Turel area mga lods, Turel Palengke dati. So muna yang area mga lods. Muna akong buyer mga lods oh. Ya, angat mang niya si nanay. Si nanay, muna mga lods oh. Barato ra mga lods pero i-robing lang na ako ang kwarta mga lods. Nanga-vlog ko na sa akong YouTube. So muna si nanay mga lods. Si nanay ni ko sa kuha. Kuha mo lababo mga lods sa Turel. Dire daplin sa palengke mga lods. Ilados nanay diya, daghan siya mga one stop. Oh mga lods, oh, muna yung tinda mga lods oh. Oh. Tanang gamit ko lang. Oh na, mga lods, hatag na sa nanay. Salamat nay. So muna to mga lods.